guys. Na nasa ko'y bata nga gibantayan. Anak ni Chimchim. Ang iyang pangan kay si Kuan Lopi. Nani nako karon nilang anak kay ngano. Napa man iyang mama sa ospital. Magpa-opera pa man iyang mama sa iyang matres. Lang man ay. Namuro jud siya si Israel. Makainumdog Israel ba? Dako kay to Israel sa una. Ang anak sa una dako kay to dako panik. Basta karon ni kuan mi siya. Unsa man na? Katawanan ka ng salidaw. Samot kita ka bati ani guys. Saan man eh. Kanang bata ni Chimchim na anak ko. O karon guys, lagi daw kinasol itong apilon na gani kay makaon man na gani. Umang mana. Sapot-sapot makaon mo gunay. Umang ni sulod ana. Gani sapot-sapot, mo sa sapot-sapot. Sa umang na makaon na gani. Umang ko. Para na tayong nasa langit. Asa kanin mo ani ugsan sa ngalan ng mga asteroid. Ay kuna mga asteroid. Bibi pakita ya. Ay dara, nabi. Allah. Hello. Hello. So guys, naglato. Si Lupi, na Lupi. Lupi. Luluto mo na. Dawa na. Kana mo ang pag bato. The first time no taragi sa rake, no sa naisip ko bato na dugmo. Uli gyapon sa masaya. Ano naman ay sa man na dugmok man ko, puro mag-unod. Kay ni. Upan yung bato,